Oh, yeah. Welcome mga kabuidan lang, no? Welcome na po diri sa kuang channel, no? Kung bago pa kani, mag-subscribe na ka, pindutan ng notification bell para daghan pa kayo ta. Ang atong istoryahan karon, no? Kay pista man karon sa mong lugar, no? Sa Mindanao, sa Rojas, Zamboanga del Norte. Daghan kayong gaihaw karon. Daghan kayong nagpista karon o daghan pong mamistahay karon atong sultian ka ng mga tao nga mamistahay ba kanang mamista na gali ka wala ka imbitara pero mamista pa ka ikaw pa'y di kaon ikaw pa'y namista pisting inatay mong buanga ka kaning bang mamistahay dili man ginato na sila malikayan nga naagi tao maana sa inyong balay mga kadanlak tinuod na kanang tao nga mistahay ba ing bala asay inig hugpa sa aso atog pa bam to the max ay tao nga ingana karon ig nakugbutbut og gulay tao nga ingani kanang tao nga mamistahay kanang tao gali nga mamistahay padulong sa inyo dagko kanang suot nga mga shirt puro na bulsa dapit sa tuhod bulsa dapit pikas likod kanang mga bulsa na hilngan ninyo na naanay mga cellphone puro na naisulod nga cellphone dato kay na sila pero dili atong cellphone nga mahalon kataron tag piso ba silupin ponon ay just ngayon marimar na yan kana sila kay kamulo inig kumbitin nila na musulod na sila sa mga balay nga dagkong balay mga dagkong mga balay nga ang sudlan kanang kay mga gipang-ihaw musulod na sila diha mga kadanlak no mukaon na sila kaon daghan kay nagkuha ang sudan kuha ng mga humba kamulong kaon dungo ko na kuha isa kahiwa sulod sa bulsa namo tay silupin dito giandam nila mga kadanlak silang bulsa no cellphone pa sulod sa bulsa hindi puno na pikas bulsa kuha ng pikas kuha ng sudan pa kaon dungo pa sulod pa sa bulsa tag sa kahiwa ini gawa sana mga kadanlak timan inyo burot inang bulsa na dili tiyan nila ang busog kayo ang busog nila kan mga bulsa nila gipagsudlag sudan brain house muna yung mga sakit sa mga asay giatay dagkan kay ngana dagkan kay asay dagkan pa kay mga sudan tingalan ka daliar panghurot kay mong gipanghuka diri nga sudan nagluto na kuwai kayo matingala na lang ka no ika ng mga taong asay magkuha gina sila mga sudan dalon man sila pamilya ni uli nga na mga greenhouse bisag pansit kuha na sulod sa bulsa bisag unsang sudan na giluto di basta walay sabaw sulod gina sa bulsa timan gina dagko pa kay nagkaon manguha pag mga sudan mo way puangon ng pistihan mo nangaon pagani mo no so kanang mga tao bantay gid inyo sa portahan kailangan na security guard bawal ang silupin sa sulod bawal na mag-atang mo mga kadanlak hilingon yung mga bulsa basta kay marbuka na as ka na silupin gina at nga ninyo na mga kadanlak kay daghan jo kayong asay tingala lang kay bisag dagko kay mga bindihado yung gihukaran sa mga humba unsay sudan nyo diay nagbutang na sila misa basta naiasay di mo sagol dali jo kay na mahurot kay di butang man na silang bulsa kay uli na silang pamilya lagyong bukid mga asa man dapit sila so wala ito mga kadanlak no kung tips niyo at ngayon sa puntahan ingna yun daan bawal ang silupin sa sulod bawal kay bawal na sa ekonomiya so yun lang mga kadanlak no kung bago pa kanino mag-subscribe na ka og salamat kay siyang pagtanaw hinawat nga natagaan ko magbayong katabang-tabang mag-amping mo sa asay kay delikado gina virus gina sa kusina thank you